dinuyugan sa alpa, dinuyugan sa alpa, ug sa mananoy nga awi, inubanan sa mga trompeta, ug sa tingog sa pudyo, pag-awit nga masadya, atubangan sa hari ang Ginoo. Ania ang Ginoo aron maghari sa yuta, uban sa palanuga ang kadagatan ug ang nagapuno niini, ang kalibutan ug sila nga nagapuyo niini, papamakpaka ang kasapaan, pasinggitang nga masadya ang kabukiran. Ania ang Ginoo aron maghari sa yuta, uban sa atubangan sa Ginoo kay nagaabuhot siya.